sa dili pa ko musugod sa kuang pagwali o ma-record man gini sa atuang kon kay I think this is a live stream mas do na gyoy pahimangno lang no, do na gyoy muso dinhi sa simbahan nga maluoy man ta kita, pero iyang gibuhat god muso dinhi para lang manglimos nya. Iyag yung himuon ba nga sa sud gyud pud sa simbahan, lisod kaayo makaigsunan ko rin ni Kristo nga ani manuon dinhi sa sud sa simbahan niya himuon namang gani uban nga manglimos ana ra gyud gani gyud sila sa gawa sa simbahan, dili ba? Lisod na kayo na nga diri sa sud sa simbahan nga kitang tanan nanganhi gani ta dinhi kay manimba, and here comes this person nga ari diri himuon gyud niya sa sud sa simbahan, pero dili ang mamatikda nato dili gid siya manglimos diri sa atubangan, anha siya dapit sa luyo, di siya kabot dinhi kay klaro mangyud kaayo nya. Ang ako apong makuan pud mga kaigsunan diha ni Kristo nga nabuyagan pud ni siya usa ka pare, di man sa pagdili man sa paghimantay or unsa manggani, pero nabuyagan siya usa ka pare kay during the fiesta sa atua, of course no, namang gihanda diha sa simbahan ng konbento. Namatikdan gid giduol gid siya sa usa ka pare ug giingnan siya nga, manong lisura nimo manong nga manguan ka sa simbahan kanang sani mangayo ka diha sa simbahan, and here come katungod sa imong kondisyon in town, and here comes na noon lahi di man ni pagkuan ng ako manong, ingon siya dili man ni sa pagkuan ako manong, pero perti lagi nimong kaon og baboy gyud noon diri manong. I mean disiplina bitaw. I think kinahanglan gyapon ang pagdisiplina kaysa dili na nato himuon ang pagdisiplina. Makaigsunan ko din ni Kristo, speaking about disiplina, kitang tanan yauhag putas pagdisiplina sa tong kaugalingon kay no matter what ug moingon tag maalamo namang ko kay baw ko og unsa man gani ang ako ang mga kuan akong gi-apply sa akong kinabuhi, unsay akong nakatunan, unsay akong naibaw-an akong gi-apply sa kinabuhi, pero wa gani pagdisiplina kawang ra gyud ang tanan. Sa Ebanghelyo bitaw, duna may mga 5 ka maalamon ug duna say 5 ka mga danghag. Ang 5 makaingon tag diha sa ilang kaalam, unsa ilang naibaw-an, unsa ang ilahang nakuan, ilag yung gi-apply silang kinabuhi. Plus, dili gyud sila mutugot nga mura og makawang lamang ang ilahang pagpangandam. Muna nga nagdagid sila extra nga mga inguntag mga oil para itimbol na dito sa ilahang sudlanan sa ilahang lana, para ang maong lana mo'y magpadayon sa pagpasiga sa ilahang mga suga. Whereas ang mga danghag why disiplina, tulog kay tulog, as long as murag-murag nagsalig ba narabitaw ko'y suga, apan wa pud gada og extra nga lana. Makigsunan ko din ni Kristo, ingon tag gidayeg sa tuang Ginoo ang maalamon, on the other hand gidayeg sa Ginoo ang maalamon ug naay mga maalamon, on the other hand pod duna gyud po'y mga danghag ug dili ni ug wala usab pod ni gidayeg sa tuang Ginoo gani. Nanuktok sila sa Ginoo pero gitubag sila sa atong Ginoo nga wala ako makaila kaninyo. Kining mga inguntag gisaysay sa ato ang ebanghelyo kanato karon, duna gyud opposing poles. Naay maalamon
nao sa puy mga danghag. O kining mao nga ebanghelyo kanato karon, lesson ni alang kanato. For sure, naa mangi maalamo nato, nao sa puy mga danghag o karakter dinhi kanato. Ang ato alamang niini nga gibalik-balik ni sa ato ang ebanghelista, pag-remind kanato nga for sure nining kalibutana daghan yung mga butang nga angay pangandaman, nga angay pangandaman. Apan diya sa tuang pagpangandam, kinahanglan gyud tang magmaalamon. Dili kay moingon ra ta nga magsalig, total morning mauna maapil unya ta sa linyas mga danghag ni ana. Makaigsunan ko ni Kristo, ato ang hinumduman, ang Ginoo nagdaig sa mga maalamon, kay kining mga tawhanaha nakapangandam ug nangandam gayod. Kini pagmatuod lang nato kini nga ang ato ang kalibutan nag-usab-usab ug dunay katapusan ang tanan, ug ingon tag dunay gyud poy murag kun ugali na katapusan, mangita gyud kwintas klaras usab pod ang ato ang Ginoo. Ato ang paningkamutan makigsunan kada ni Kristo, kay tungod ang mong ebanghelyo gibalik naman usab pod, mag-aninaw sa ta sa tong kagalingon, unsa kaha ang mga butang nga kibaw ta ug diha ta nahimo nga maalamon. Apan dunay gyud poy mga butang nga diha siguro sa maalamon naman unta nato, pero dunay tay karakter nga danghag ta. O kini sutao nato, tan-aw nato, aninaw nato, asa man ang mga butanga nga kita nagkuwang. Kaya ang mong ebanghelyo dili man ni siya pagkuan ba? Dili man gid pud ni pagdaot, kundi pagtudlo Hinoo ni alang kanato.